heart speed sa 15-20-21. Niguyog ko sa barkada kong silingan. Nangutan ako niya, asami mo ato, dito spikas bungtod kay may sabong dito. Ako siyang giingnan nga ang sabong bawal, ug daghan nang nangapriso kay nadakpan. Pero tubag niya ayaw kabalakan, kay naa si kagawad nga perting gahian. Isalig ko sa iya nga giingon, dala na mong manok